Nagduma sa usa sa mga dakong mall sa Dakbayan sa Talisay nakadawat na og kamanduan gikan sa Department of Labor and Employment sa pagpaggamit na og mga face shields sa ilang mga kawani. Si Chelo Valiena sa report. Nagkalain-laing matang sa face shields ang gibaligya karon sa usa ka dakong mall sa Dakbayan sa Talisay. Labing menos ni ini tag 50 pesos. Ang ligon nga klase sa face shield mo kantidad og kapin sa 500 pesos. Apan matud sa tagduma sa mall, libuan nga mga face shields ang nahalin kagahapon lang adlaw. Gawa sa face shield nga halinon kaayo, halinon usab ang face mask nga washable o disposable. Usa sa namalit si Angelica Tanya, taga Barangay Campo 4. Required na gid siya nga magsuot og face shield para paglikay sa mga virus. Sa kamanduan sa Department of Labor and Employment, gimanduan na ang tanang mga establishments nga gawa sa pagsulob og face mask sa ilang mga kawani, pasulubon usab sila og face shield. Hinoon hapit-hapit tanan nga mga nangumpra sa supermarket sa mall, nagsulob naman og face shield. Samtang si Mayor Samsam Gulyas may pahibaw nga usa unya kini sa ilang i-monitor. Wa pa usay desisyon ang mayor kung himuon kining rekwisito sa mga kawani o sa mga tawo nga musud sa City Hall ang pagsulob og face shield. Then we will comply like we have always had when it comes to when it comes to the national direction of what we have to do during this pandemic. Uban ni Renante Quiñones, Chel Valiena, Balitang Bista.